Ikaw kasi Limbuel, shoutout sila din sa Takasaro, mga kalat na followers na supporters. Eden, shoutout kay Eden, shoutout sila din. Hello. Mandate, shoutout siya. Namit tali ko ako ng net. Ang net sa palibot. Para at least kung sino mabilin na lang ba? Kung sino ma... Diretso nagdagal eh. May ko tsubak. Coach, amo na ba sila, coach? Nga mas mayo nga kuha na lang net para mga pasaway namon nga player kung madagdag bilin na lang. Ang purpose ng ilang net nito, ginisiradahan nila net para hindi madagdag para sa pilas. Eh siyempre para man sa safety sa kabataan sa mga players. So yung mga kalat, kami sa Santa Barbara, Subong sa Barangay Cafe. Kompleto kami tanan-tanan. Para sa tanan-tanan sa Subong. So yan, mabiyahe na kami pato sa Santa Barbara. Good luck sa aton. Shoutout sa tanan.
Sir Boring. Shout out na kay Boss Tagali. Salamat no. Nakabot kami dire sa ila barangay. May maga. So mga kulot, ari na kami sa Barangay Cafe. Santa Barbara. Mga players sa draw. Coach Ronilo. Siya nagipagi sa iya nakakadto kita dire. Salamat sa pa-welcome nila dire. So yun, good luck sa aton. Shout out na kay Mama. Dire sila barangay hall. Salamat sa tanang nagasuporta sa amon nga ginahimo. Salamat sa tanan nga nagasubaybay sa amon nga video. So yun mga kulot, ari na nga nga kalo sa solid ta nga mga followers nila. Pwede ka maka-PM. Idamo na ini nagpa-reserve. Subong naglalabot natin stocks para gini sa solid ta nga supporters. Yun, salamat.